Amo. Di lagi ko nimo bad man ko. Mami! Mami! Mamalik ta sakyanan na. Magpahatod tag 12 nga police station ato ipablatter ni hitabo. Uy, asa naman yung bata, uy. Uy, Sing! Oh, nung sa kasing? Lainas baho dito sa underground, goy. Ha? Nganong ni maho man, Sing? To ana noon, nalimpyo na to. Si Pauline Gimins. Magdos magka nganong gimains man? Na, mabdus ba, Oroy? Wa man di ay, atik-atik ka naman itong iyang mabdus-mabdus. Ay, pagkatoy-toy. Bisag Ipaligo. gigabaan na, nag-atik-atik lang gihapon. Paligo na noon to na ako, goy. Paita. Ay, ako wa ko manimaho, goy. No, ay. Nanimaho, Sing. Siyang baho, ah. Ba't na nanimaho? O, saging baho, ah. Nanimaho kang formalin. May tokunin mo, goy. Pagkatoy-toy. Sing, naibusina. Ano sa maron? Naitaw. Aw. Ay, may abot na tingalit si Ma'am Carmi o di ba si Dong Ramil? Ako abli ha. Dinilan ka ha. Sige, Sing. Sige. Daan pagid ko do nga ikaw gid lagi ang iabot. Ay, Dong. Kalimot kong sulti nimo. Ni ana pa ya si Minggoy. Kano sa lang nabot? Ganinang buntag. Mukha lagi mo sa kasakyanan dia. Ay, wa pa baya mauli si mami nimo Dong. Gida baya ni Ma'am Carmi ang usa ka sakyanan. Katulad imong sakyanan, wa man lagi to nimo ipasod. Mula ka kung balik dayon niya. Di ko magdugay. May kuhaon daw. Sige ya. Ay, Dong. Kuan, may isulti pa day ko nimo. Kuan ba Dong ba? Nasakpan ba na ko si Pauline di man day tinuod nga mabdus Dong? Sige ya. Ay, ato ka sa underground Dong? Bayo ni mo Minggoy, kuyawan ako ni mo. Nagusam ka niya, Sing. Ay, akong gitanaw si Dong Ramil. Tuwa. Bisod. Mo ato ko sa underground. Napagkatoy-toy. Nalaog. Wa na, Sing. Gubot paros lukot dito sa underground. Ako akong gisultihan parte ni Pauline, goy. Akong gibuk ko si Pauline, uy nga dili day tinuod nga mabdus. Laliman bagod ka na patuon nga mabdus si Dong Ramil. Mayra. Nga, Sing. Tuwa na, nanaog. Aw, Ato unto niya si Pauline. Gubot pas lukot. gubot panis lukot, Sing. Mauna.
tungod sa grabe nilang gibuhat ni Dailia, mao na ro ilang naani sing. Okay. Mao na sing. Kani man gusto manultihon sing nga magpugas kuno ka og hangin, muani kag bagyo. Magpugas kag kasilag, muani kag kayugot, doble ta sing. Kung magpugas kag humay, muani kag mais nga uging. Kunay labot, oy. Kung magpugas kag kabuti, muani kag balanghoy. Pagkatoy-toy bitaw sing. Naingon mo gusto manultihon sing lagi nga, don't do others what you don't want others do unto you. Sayop na, goy. Someday. Do not do unto others if you don't want others Do unto you. Parinti naman na sila sing. More na sila sing. Lagi, bara-ibara. Oh, baraha. Baraha naman. Bara Gibara. Dili, bara-ibara. Ay, pagkatoy-toy Oo, sa'yo na. na sad. Kung saan mo nga pa-eskulahon ko na to sing ba? Paakon man kong lapis. Ano sing pamayabas? Mauna. Sorry? Nagtuog ka magpapa sa simpleng sorry ang imong nabuhat ako! Ang imong kalautan! Giilan pa ko ni mo magdos ka! Ha? Huwag nahitabo na ito ni atong kapiling! Ngahupong ko, dili ba? Dili ba? Huwag nahitabo! I'm sorry, Rafael. Mao kinitiman niya. Bayaran mo ang imong mga atraso nako. Di ka ni mga adlaw. Usa ka na kaulipon. Una nimong pagbayad. Silbihan mo kami ni Kristen. Ha? Usa ka na kaulipon. Sabot ka? Ulipon? Asleep? Oo! Di kain karon. Ulipon ka na. Dali. Dali ka sila ng tanong Kristen. Dali! Barong diha! Bakit na rin ako palawasan, Rafael? Kuwang pa na pulin. Kuwang pa ng bayad sa inyong kadautan. Masaylo ako. Dako na dito. Kuha ang imong mga biste. Dali! Oh. Kung mo ay imong gusto, silbihan na kagsama sa akong hari. Ano mo to kang mahal na kaayo ka? Masugot ko sa patilapon ko sa imong napalapa. Para lang mo to ka nga mahal na kaayo ka. Obsesyon ang imo ha, Pulin. Dili na gugma. Nakaw na si mong kwarto. Panghipos na si mong mga butang. Dali! Nakaw na! Yaya, palihog ko impake sa akong mga gamit din, bisay pipila ng kabuok. Nga naman do, mulakaw ka? Sultihan lang unya muna ako sa tanan Yaya. Pero sa pagkakaroon, nagdali ko. Kinahanglan mula ko ang dayon. Sige na Yaya, palihog ko impake. Sige do. Dong. Nakaw ka dong. Minggoy. Pero maganhian lang gihapon ko. Pero sa pagkakaroon, dili una ako gusto mo tanaw sa dagway ni Mami. Kaya tingalig malimot ko nga utang ko niya akong kinabuhi. Pagkatoy-toy.
Dong. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilakta.